May gabi mga higala. May gabi mga igsunan. Kisay malipayon karon, patas kamot. Ay, thank you. Malipayon kayo ta mga igsunan, no? Nindot kayong atong gabi karon kay maghisgot na punta og mga pulong sa Ginoo nga dunay maghatag kanato og paglaom. So salamat kayo sa nindot nga kanta nga gihatag pud sa atong mga batan-on. So gahapon atong nahisgutan ang topic mahitungod sa Bible, no? Nga naghatag pud siya og ilahanan, naghatag og giya alang kanato karon nga gabihon sa ikaduha nga gabi is atong paghisgot. Atong tukion ang balaang kasulatan usab sa pipila ka mga subtopic nga atong hisgutan. Karon is naama maghapon ta atong ang paghisgot nato mahitungod sa bag-ong kinabuhi diha kang Kristo. Kining kalibutan nga atong gipuy-an mga kaigsunan kay galano kay medyo apiki na gyud. Ambot og gisayunan ba mo sa inyong kinabuhi diri sa kalibutan nga perti ang atong kalisod. Nya ang atong hisgutanan karon maghatag og paglaom sa atoa nga luyo sa kalisod dun natay paglaom nga makuha kay lisod kayo makigsunan no nya pobre na ta diri sa yuta nya pag-abot sa katapusan dili pagid ang langit ang atong padulungan dito pagid sa sunugon sa kalayo muna hisgutan nato karon. So atong hatagan og paglaom ang atong kaugalingon pinaagi sa gahom sa Ginoo. So sa di pa ta magsugod akong gihangyon tanan sa pagduko sa ulo magampo ta. Ginoo, ning gabi maghisgot na usab kami sa imong pulong, naghangyo kami sa imong gahom sa espiritu o sa kaalam o kasayon sa pagsabot niini amo usab kining ma-apply sa among kinabuhi. Pasalo kami sa mga sala ug tabayan kami nga magkinabuhi nga maabot kami sa langit nga giandam sa matag usa. Amo kini gihangyo sa ngalan ni Jesus. Amen. So ang atong topic ko makaigsunan karon si manaha, New Life in Christ. Unya karon nga kagabion ang una natong subtopic maghisgot ta og sinugdanan sa sala. Asa ka nagsugod ang sala, no? Atong tan-awon kung si Adan og si Eva bagid pud ang sinugdanan sa sala. Ang kalibutan nga gihimo sa Ginoo, primero perfect ba gyud kaayo, wala gyud kay kasaway. Nindot gyud ang langit nga gihimo sa Ginoo pero nasudlan siya og sala. Pero atong tan-awon karon kung kisa gyud sinugdanan sa sala. Dunay mga teksto nga atong tan-awon, unya atong tan-awon nga dunay tanghaga diha kung imong tan-awon, oh. Na description din murag blind item tan-aw ninyo sa Ezekiel 28:15-17 ingon diha nga walay masaway sa imong panlihok sukad sa pagbuhat kanimo hangtod nga nakasala ka. Uy kinsa ka ni siya? Walay kasaway sa iyang paglihok. Pero kung imong tan-aw na akong gi-underline pagbuhat kanimo. Sa ato pa gibuhat pod siya. Apil siya sa gibuhat sa Ginoo pero walay ikasaway. Ang sunod niya siya ang una niyang nahimo nga nakasala siya is unsa may nahimo? Nahimo kang garboso tungod sa imong katahom. Uy, murag migara man siyang kagwapa o kagwapo baka ni. Ug giusikan mo ang imong kaalam tungod lamang ni ana niini. Gitambog ko ikaw sa yuta ug gihukasan atubangan sa mga hari aron ikaw mahimo kang pasidaan ngadto kanila. So mo ni makigsunan ang hitabo. Kinsa ka ni siya blind item, no? Ang iyang nahimo tungod sa iyang kagwapo wala siya kasaway, nahimo siyang garboso. Unya, badlong siya sa Ginoo. Aron mahimo siyang pasidaan sa uban nga mga hari, gitambog siya o gihukasan. So atong tan-awon, ang unang sinugdan sa sala, unsa? Garbo. Abi ninyo kaning garbo, di kita makapasaylo usahay. Kining atong garbo, dili ta maistorya. Bisan og nasayop ta, di ta kamumuangkon. Muna nga kining garbo, atong bantayan makigsuunan kay muni ang usa sa mga hinungdan sa sala nga atong nasunod gikan sa naghimo ani kinsa ka ni siya no atong may bawaan sa unahan. Sunod unsa may ang gihimo Isaias 14:13 ug 14 miingon man gud siya miingon man gud ka sa imong hunahuna musaka ako sa langit ibabaw pa sa kabituunan ug adto ako didto magpahimutang sa akong trono mulingkod ako sa bukid nga tigumanan ngayot sa yuta sa layong amihanan. Musaka ako, ibabaw sa kapanganuran, ug mokigsama ako sa labing gamahan ng Diyos. Uy, pastilan, kaambisyoso ba po na aning tawhana di ay? Kisa man din siya nga, gusto man makipagparehas, unya dito pagid siya sa ibabaw. Gusto siya nga mahimong gamahanan, pero gusto siya nga ang iyang trono, to pagid sa ibabaw. Gabi niya makigsunan, unsa ka ni siya? Ang ikaduha nga problema, ang pagsulod sa sala, ang sinugdanan sa sala, kini. Dili, pagkakuntinto. Nahimo siyang masinahon, nahimo siya nga dili makontento sa gihatag sa Ginoo sa iya nga gwapo na gid sa kaayo. Mo ni siya makigsunan atong ilhon sa unahan ug kinsa ni siya nga nagdalas sa sinugdanan sa sala diri sa yuta. So tan-anon niyo makigsunan, no?
Gagmay na nga teksto, so atong tanawon, pinayag 12 city nga to sa 12, nagisgot po siya ingon sa dinhi. Unya, may gubat dito sa langit, hibawan na nato kinsa ni siya. Katong gisgot na nato sa unahan, hibawan na nato ni karon og kinsa ni siya. Unya, may gubat dito sa langit, si Miguel ug ang kauban niyang mga anghel. Nakigsangka siya sa dragon ug sa mga anghel niini. Si Miguel ang nakigsangka sa mga dragon. Apan nabuntog ang dragon ug ang mga anghel niini ug gihinginlan sila gikan sa langit. Gitambog ang dakong dragon. Mo na ni hibal na nato magigsunan. Mo ni ang sinugdanan sa sala siya ang nagdala. Gitambog ang dakong dragon ang karaang bitin nga giganlag yawa o satanas nga maoy naglimbong sa tibuok kalibutan. Gitambog siya uban sa tanang mga anghel niya ngadto sa yuta. So mo tong gilabay, mo tong sumala sa teksto nga atong gitanaw sa unahan, gitambog siya sa yuta, gihukasan tungod sa iyang pagkaambisyoso. Nang recruit siya mga anghel nga iyang makigira dito sa langit. Aron lang gyud iyang tukuron ang iyang trono ibabaw sa Ginoo ug gusto siya nga maparehas ang kagamanan. Mo ni nga napildi man sila, gilabay sila dinhi sa yuta. Ang 12 makigsunan medyo makasusubok kay nagsulti siya diha. Busa, paglipay kamo kalangitan ug kamong tanan nga nagpuyo diha. Apan alaot ang yuta ug ang dagat kay nikunsad kaninyo ang yawa nga suko kaayo kay nasayod man siya nga mubo na lang ang iyang panahon. Mo ni ang naghatag og problema karon diri sa yuta. Naamang gud diri nalabay ang yawa. Satanas ug ang dragon mo na nga suko siya. Nya mo na nga ang iyang himuon mahibaon nato sa unsaon siya ang himo. Kay nasuko naman siya. Ang tao bitaw nga nasad-an unya masakpan nimo, kabantay mo ana. Imbis kay mga igpasaylo, masukol kanang giingon sa Binisaya og manuyo sakto ba na? Kanang nanuyo. Kanang imbis nga muangkon sa sala tungod lagi sa garbo di gid muangkon. So muna siyang nahitabo sa iya ha, suko siya. Nasuko na hinuon. Sunod makigsuonan ang 2 Korinto 11:14 ug 15. Mo ni ang atong bantayanan. Kaysa nalabay na sila dinhi sa yuta, apil ang iyang mga anghel ingon dinhi, ug kini dili katingad-an. Kay bisan si Satanas makausab sa iyang kaugalingon sama sa anghel sa kahayag. Busa dili katingad-an kung ang iyang mga alagad usab magtakuban pagkaalagad sa matarong ang ilang dangatan tukma sa ilang binuhatan. Muna nga manglimbong na pud ni sila, mangamong na pud ni sila mahigala magigsuonan, mangilad na pud ni sila nga magpakaingon nga matarong. Ilaron ta nila kay gamay ra baya gigbikil. Tan-aw nato sa unahan kung unsay giunsa pagsugod sa sala pud diri nga natintal niya ang una nato magidikanan unsay ray pamaagi sa pagbikil niya. Giilad niya gamay. So muna iyang trabaho ni Satanas ug sa iyang mga anghel magtakuban. Kanang magtakuban. Tinuod na nga siya o dili. Kanang magtakuban, tinuod na siya nga siya o dili. Dili no kay takuban man. Sa pilaing term aning takuban. Kanang Bisaya nga medyo mabaw-mabaw. Magmaskara kanang magkaroon ingnon nga siya. Pero dili dai siya. Kanang karon uso karon sa internet kanang gitawag og AI. O manay karon uso. O magtakuban. So mo ni sa ilang gihimo diri sa yuta. So ang Genesis mo ni tan-aw nato kung giunsa niya pag-ilad ang atong unang maginikanan. Gamay ra gid ang iyang gihimo. Giilad din niya, gibikil ra gid niya gamay. Mingon siya dinhi. Amon ang giingon diri nga ang sa tanang mananap nga gibuhat sa Dios sa Ginoong Dios, ang bitin mao ang pinakalimbungan. Gipangutana sa bitin ang babae. Paminaw mo ha, o sa giunsa niya pagpangutana. Ingon siya dinhi. Gididaan ba di ay kamo sa Dios pagkaon sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman? Tanawa ha, ang iyang pangutana premise sa tanang kahoy sa tanaman. Sa iba nasayod siya nga wala sila gididi sa tanan. Naalay wala gitugot. Pero ang pangutana sa tanas gididaan sa tanan. Di mga tarungan gyud si iba. Ingon si iba siya ang pangatarungan, mitubag siya. Mitubag ang babae. Makakaon kami sa mga bunga sa tanang kahoy sa tanaman. Sa 3 isa gawas sa kahoy nga naa sa taliwala niini. So gisulti ni iba ang unsay gisugo gid sa Ginoo nga makakaon kamo sa tanan, ayaw lang na. Pero ang giimo ni Satanas gibikil niya gamay. Kasi nga sa tanang kahoy, makapangatarungan gyud, kibali maka-create gid siya communication, conversation kang iba kay sayop mandaan ang iyang pangutana. Moingon sa dinhi, gididaan kami sa Dios sa pagkaon ug bisan ganit sa paghikap ni anang kahuya.
kung supako namo kini, mamatay kami. Unsay giingon sa bitin? Miingon ang bitin, dili tinuod nga mamatay kamo. Uy, gihimo na sa bitin ang Ginoo nga mo ibakakon. Siya na tinuod. Siya nga, miingon ang bitin, dili tinuod nga mamatay kamo. Miingon ang bitin. Unsay giingon dinhi? Motong giilad niya ang giilad niya ang atong unang mga ginikanan. Ang iyagang sumpay ani nga teksto gani makigsunan, tan-awan ninyo sa inyong mga Bible, sa inyong mga balay. Ang sumpay ani nga teksto, nag-iingon siya nga dili gayud ka mo mamatay. Imbis kay miingon ang Ginoo nga kung mukaon mo mamatay ka mo, ang giingon sa yawa, dili ka mo mamatay. Iyang gibali ba? Unya gusto niya nga siya ang tuuhan, ang Ginoo mo ay mahimong bakakon. Siya mo isakto. Mo nasukad adto makigsuonan, makahigala, mo na ning nahitabo. Nabulit sa hugaw ang kalibutan, gumikan sa mga lumulupyo niini, kay sila naglapas man sa mga balaod sa Dios. Gilapas nila ang mga tulumanon, ingon man ang walay katapusan nga kasabutan. Doon na tayo lahi nga topic mahitungod aning mga kasabutan. Pero usani siya sa mahinungdan nganong ang kalibutan nato karon nabulit sa kahugaw ug kalisod ug kanang kamaot sa kalibutan karon nga atong gipuy-an. Muna nga mooni ang hinungdan katong sinugdanan sa pagkasala sa atong unang mga ginikanan. So, muna ang ingon sa dinhi, unsa man day ang pagpakasala. Ang 1 Juan 3:4 nag-ingon sa dinhi, ang nakasala, unsa giingon? Naglapas sa balaod sa Dios. Kaya ang pagpakasala mo ay paglapas sa balaod. So, dili ka makasala kung okay malapas. Pero kung naa kay malapas, mo nang nakasala ta. So mo na tong giingon sa primero, ang giingon sa Ginoo sa atong unang mga ginikanan nga ayaw ka mo pagkaon, dito nagsugod ang paglapas sa atong unang mga ginikanan. So hangtod nga nabulit ang yuta tungod ni adtong unang paglapas sa atong unang mga ginikanan. Busa, tungod kay nakalapas man ang atong unang mga ginikanan, ang Roma 3:23, nakasala ang tanan ug nahilayo sa himaya sa Dios. Mo na hinungdan. Wala gi-exempted ani makigsunan, nakasala ang tanan bisan pagkitang tanan diri, wala giingon ta perfect. Naagid tay sala tanan tungod kay nakabsan ta, nahilayo ta sa himaya sa Dios. Mo nga ang kung wala pa unta na mo ni ang nindot karon maigsunan kay naisumpay ani nga sugidlanon, kay kung dinhira taman, kung kinira nga teksto atong tan-awon, wala gid tay paglaom. Wala gid tay chance nga mahimo pang hatagan og paglaom kay nakasala naman tang tanan. Kay ang bayad sa sala kamatayon man. Sumala sa paglapas sa atong unang mga ginikanan. So, ang Juan, makigsuonan, 8:44, nagsulti siya diha nga, mga anak, ingon siya dinhi, nagtambag ang amahan nga to siya mga anak. Mga anak, kamo sa inyo nga, kibali kong magsundog ta sa atong mahimutang makasasala kanunay, ug dili ta maminaw, magsigit ta og padayon sa atong pagpakasala, kay nahimo man ta makasasala, mao ni ang atong dangatan, mga anak kamo sa inyong amahan, nga mao ang yawa, ug buot kamo mosunod sa mga tinguha sa inyong amahan. Mamumuno siya sukad pa sa sinugdan. Wala gayud siya mudapig sa kamatuoran, kay wala man kaniya ang kamatuoran. Kung mamakak siya, natural lamang kaniya, kay bakakon man siya ug amahan sa tanang bakak. Muna may kigsunan nga ang amahan sa tanang bakak, ang yawa, kay dito pa lang sa sinugdanan Diod sa tanaman sa Eden, ug dito pa sa langit, iyang nailad ang mga anghel. Ug niabot din sa yuta nga giilad pud niya ang atong mga ginikanan. Ang pagpangilad, dili ka makapangilad kung di ka mo gamit og pamakak. Mingon ang Ginoo nga ayaw ka mo kaon kay mamatay mo. Mingon pud siya nga dili ka mo mamatay. Iya gyud gibakakan ang atong unang mga ginikanan. So kung pagbilin ta sa atong pagkamakasasala, mahimo tang bakakon pod, anak daw ta sa yawa kay ang yawa mo'y amahan sa tanang bakak. So delikado pud nga pagkaistorya no kung mamakak ta kay amahan dai nato ang yawa. So, delikado nga bantayanan. So, muna yung makikisunan. Balikon pa nako ang unang subtopic to ha. Ug sumpay ana, pagkahulog sa yuta, pagkahulog sa kaliwatan sa tao sa pagpakasala, wala na gid tay paglaom unta. Pero naay paglaom. Naay paglaom nga gihatag sa ato. Morning diri ang mga serbisyo sa sanktuaryo. Diri tan hatagan og paglaom. Kining atong sanktuaryo, mo ni si ang iyang trabaho. Ano? Muna ang iyang description, wala na akong isulat kay taas ka ng teksto, pero i-take note ninyo ng teksto, ug tan-awon ninyo sa inyong mga balay, sa inyong mga Bible, kay gi-describe diha kung unsa iyang porma, unsa mga gamit, ug mo na siya ang gisulti diha. Naay tulo ka bahin na siya, naay mga ihawanan, naay hugasanan, naay holy place, ug most holy place. Mo na ang description sa tabernacle kon sanctuaryo. So unsa may gibuhat diha? Kini nga modelo sa karaan pa nga panahon, sa yutan-on ni nga
pero na ay porma ani nga simbolo dito sa langit ug atong tun-an karon. So muna ang sumpay. Unsay trabaho sa sanktuaryo? Leviticus 4:27 sa 30. Mato dinhi. Kung makasala nga dili tinuyo ang ordinaryong tao, inigkasayod na niya nga nakasala siya, kinahanglan maghalad siya bayi nga kanding nga walay tatsa. Unsa may walay tatsa? Walay ikasaway kanang dili piang, dili buta, dili niwang, ano ba? Walay tatsa alang sa iyang sala. So mo ni ang gihimo sa tabernakulo sa una, sa sanktuaryo, basta makasala ang tao, wala pang Ginoo, ang himuon maghalad. Ang problema ani makaigsunan, problema ani gipadayon pa ni karon. Kay kung wala tay kandingan ani, wag gid tay ikahalad sa atong mga sala. Kay basig bisag manukan lang siguro, way ato. Nya kay kanding nga babae nga walay ikasaway. Muna nga ang paghalad atong hisugutan sa unahan, mo ang ilang himuon. Sumpay ra gihapon ana makigsuonan. Unsa may himuon pagkahuman? Itapion niya ang iyang kamot sa ulo niini ug ihawon kini sa dapit nga ihawanan. Dito sa sanktuaryo na magiingon ako nga ihawanan nga altar, di ba? Ihawanan sa halad nga pagasunugon. So human ihawon, sugbahon sunugon pagid siya. Unya itunlob sa pari ang iyang tudlo sa dugo ug pahiran niya ang mga sungay sa halaran. Na may halaran dito sa sanktuaryo, sa halad nga pagasunugon ug ang sobra nga dugo ibubo niya sa tiilan sa halaran. Tanaw ninyo ha, kay nag-underline ko sa dugo. Kung unsa ka importante ang dugo ug ang halad. Kay mao ni ang trabaho sa sanktuaryo nga alang sa paghatag ug paglaom sa nahulog na nga tawo nga wala untay paglaom. So mo ni ang iyang himuon. Aron naay paglaom ang tawo sa una nga mapasaylo ang sala, iya ning himuon. Matag karon nga makahibaw siya nga nakasala siya, magpangita siya og kanding or karnero or baka nga iyang ihawon unya ipaadto sa pari unya mo ni ang ilang himuon. Muni ang proseso. Busa, aron ang mahimo nga paglaom, kining halad nga inihaw og sinunog. Muni ang usa sa mga pamaagi sa unang panahon sa wala pa si Kristo. Tanawan ninyo ha, ingani ang proseso. Ingani ang nahitabo karon. Sa wala pa si Kristo, muna siyang himuno, muna ang halaran, tabernakulo. Sa wala pa si Kristo, kadtong mga inihaw, mga halad, nagpunting mahitungod kang Kristo. Kay si Kristo ang katapusang halad. Pag abot sa kang Kristo, pag human kang Kristo, giundang na ning paghalad og mga inihaw. Nagpasalamat gid ta makigisunan kay kung wala pa si Kristo, naghatag siya ang kinabuhi isip katapusang halad. Maglisod gid ta karon og pagpangayog pasaylo ba? Kisa may naa kaninyo ron og kandingan bisag napuo lang kabuok. Wala gid no, maglisod gid ta kung mo ni gipadayon sa una apan pagkanindot sa gugma sa Ginoo kay gihatag na ang iyang kinabuhi ang lawas isip katapusang halad ug sukad ni adto dili na pwede ang paghalad aron mapasaylo atong sala nga mag-ihaw-ihaw pa ta para mapasaylo ang atong sala. Muna nga ang tanang tao sukad kang Kristo maglingi na lang siya diha kang Kristo ug mangayog pasaylo kay si Kristo man ang halad. Tanaw ta ni sunahan ha. Ningon dinhi. Ang Hebrehanon 10:4 ngadto sa 5 ug 10. Yun sa dinhi. Kay ang dugo, matud niya atong tanaw niya, kay ang dugo sa mga turo nga baka ug mga kanding dili gayud makawagtang sa sala. Kato sa una ba? Dugo ra gud sa turo nga karnero ug baka ug kanding, dili gud siya makatanggal sa sala. Tungod niini sa dayo ng anhen ni Kristo sa kalibutan, miingon siya sa Dios nga iyang amahan. Dili ka gusto sa sakripisyo og mga halad nga mananap apan gianda mo ako og usa ka lawas. But pasabot nga siya na ang katapusang halad. Kay siya na ang giandam katong gihimo sa unang mga tao, unang magiginikanan nato, simbolo ra to sa umaabot nga halad nga mao si Kristo. Tanaw ha? Tungod sa Dios, tungod kay gituman ni Hesukristo ang buot ipabuhat sa Dios kaniya, nahinluan kitang tanan sa sala, pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingong, lawas sa makausa lamang og alang sa tanang panahon. Di ba? Gikan sa katong sa una, og katong presente, og katong umaabot. Mao ni ang gihalaran sa lawas ni Kristo. Mao na to kausa na lang. Wala na ilain nga ihalad pa. Mao ni nakanindot makigisunan no kay diha kang Kristo, diha gid ang paglaom. Bisan pag nakasala na ta, apan tungod ni Kristo ug mudawat ta kaniya, doon na tayo dakong paglaom. Kay dunay dangatan sa mga tao nga dili pud mudawat kang Kristo. Kay nagtanyag man siya sa kaluwasan. Unsa iyang giingon dinhi? Sa 1 Juan 2:1 ngadto sa 2, mga anak, gisulatan ko kamo niini aron dili kamo magpakasala.
Apan kun may makasala, may manlalaban kita nga si Jesucristo ang matarong. Siya maoy nangatubang sa atong amahan. Siya mao ang halad aron mapasaylo ang atong mga sala. Ug dili lang kay ang ato ra, kundili ang mga sala usab sa tanang tao. Di ba? Pagkanindot ani makaigsuonan sa karong panahon na, dili nato makita si Kristo. Kay ang serbisyo sa sanktuaryo ngayutanon, di na ako kay ni mapalaluman sa inyo ha, kay broad kay ni nga topic, ako ra ning gi-shortcut gyud para nga masayo nato og sabot. Ang yutanon nga sanktuaryo, doon na po'y langit nun nga sanktuaryo. Ug mauna si Kristo karon ang katapusang halad, nga siya karon ang atong manlalaban. Nga kung makasala man gid galing ta, muadto ra gid ta sa iya mudangop. Wala gid tay laing dangpan, si Kristo ra kay siya ang atong manlalaban, nga siya ang magpasaylo sa atong mga sala. Ug dili ra ang ato, kundi apil pud ang uban. Kung muduol pud sila sa Ginoo. Kay apil man ang tanan pod. So kini lang ang kay mo ni ang giingon no? Sa Juan 3:16. Mo ni ang pinaka-common nga teksto nga kahibaw gid ang tanan. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan. Ug tungod niini gihatag ni ang iyang bugtong anak. Aron ang tanan nga mutuo. Ako ning kandilan magisunan ha. Kay mo ni ang buhaton. Mutuo kaniya dili malaglag kundi makabaton sa Hinuon sa kinabuhing dayon. Mo ni ang paglaom. Kay bisan og mamatay ta, doon natay kinabuhing dayon kung munaa ta kang Kristo. Kung mutuo ta sa iya ha. Ang kondisyon mutuo. So, ang pagtuo makiigsuonan, kung word lang nga pagtuo, doon na siya description. Kaya ang pagtuo o pagsalig, dili pwede na siya nga siyara. Nadiri sa unahan. Matod pa din kaysa mga patay ang lawas, nga wala na espiritu, patay usab ang pagtuo. Di ba? Ang mutuo. Apan kung ang pagtuo walay buhat, matod din patay usab ang pagtuo kung walay buhat. So sa may buhaton kung magtuo ta, dili ra tataman sa pagtuo, naagi tay buhaton. So sa may atong buhaton, ingon sa dinhi. Sa Juan 1:12 ngadto sa 13. Uban sa atong pagtuo, ingon sa dinhi, apan kadtong midawat ug misalig kaniya, hatagan niya sa katungod nga mahimong anak sa Dios. Nahimo silang mga anak sa Dios dili sa tawhanong paagi o pagbuot. Ang Dios mismo mao ang naghimo kanilang iyang mga anak. Pagkaanindot mga higala kung mutuo ta unya sa atong pagtuo, dawato nato si Kristo og mosalig pagita sa iya mo nang atong himuon isip ebidensya sa buhat sa atong pagtuo. Dili ra taman sa pagtuo, naagid tay buhaton nga pagdawat sa iya Sunod, ang buhat 16:30-31. Ingon sa dinhi, unya usa ni siya sa pakig-istorya sa mga disipulo ngadto sa usa ka tawo. Unya gipagawas niya sila og gipangutana, "Sir, unsa may akong buhaton aron ako maluwas?" Ang mga disipulo, sila mitubag, "Saligi ang Ginoong Hesus ug maluwas ka, lakip ang imong panimalay." Pagkanindot pagkaigsunan bisan sa nawad ag paglaom ang kasaysayan sa tao, pinaagi kang Kristo kung ato siyang tuuhan, dawaton, saligan, makaluwas ang atong panimalay, ang imong kaugalingon, apil pud ang imong panimalay. So muna ang paglaom nga ang gihatag. Karon, aron apil ni siya sa atong buhaton, gawa sa atong pagtuo. Kay dili man pwede nga pagbutuo ra walay buhat. Apan kung magpuyo kita sa kahayag, ingon nga ang Dios anaa sa kahayag, magkahiusa kita ug ang dugo ni Hesus nga iyang anak maghugas sa tanan natong kasalanan. So ang effect sa dugo ni Kristo, mo effect lang siya kung magpuyo kitang magpabilin sa kahayag uban kaniya. Muna siya higala makigsuunan. Doon na tayo pagtuo, doon na tayo pagdawat, doon na tayo pagsalig, apan magpabilin ta sa pagpuyo uban kaniya diha sa kahayag. Para mo effect ang dugo niya. Kaya ang iyang dugo, dili mo effect sa dili mo dawat, dili mo effect sa dili mo salig, dili pud mo effect sa dili magpuyo uban kaniya diha sa kahayag. So muna ang giingon sa 1 Juan 1:7. Sunod, ang 2 Corintios 6:12. Kaya nag-ingon ang Dios. Gidungog ko kamo sa takna nga ako gikahimutan o gitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan. Mauna kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios. Karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Munang higala makaigsuonan kini pasalamat mi sa inyong panahon sa pag-atambong dinhi. Pero ang pagbalanse niini kaya ang atong kinabuhi mabitan nang nakabantay mo anang tindahan nga miingon nga walay utang karon. Unsay gisumpay?
ugma na. Pero ang ugma, pagbasa nimo ugma sa katong gisulat, makautang na ka di pa. Mapagkaugma ba mo adto na pug ka dito sa tindahan, makautang na ka di pa. Di gihapon kay ang suwat didto, mingon ra man nga way utang karon, ugma na. Bisan pagkapila ka magbalik-balik didto, ang pag adto di gi ka kautang. Mo ni makigsunan nga ang karon nga giisgutan, wala ta kahibalo sa atong ugma. Ang atong kinabuhi wag tay kasiguruhan. Mo na nga wala ta kahibalo sa atong dalan kung ugma naa pa bata. Muna nga ang Ginoo naghatag sa ato og termino sa pagkahibalo nato sa kamatuoran, doon natay panahon sa pagdesisyon apan kini alang sa paghatag kanato og paglaom. Kini makigsunan pagpili man ni pagkalipay sa atong kinabuhi dakang Kristo. Ang iyang pahimangdo karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Sunod, ang Hebrehanon 4, ano 24. Mo ni ang gihimo sa atong Ginoo karon. Sa ako nang gikaingon landong sa yutan-on nga sanktuaryo, mo ni ang gihimo sa Ginoo karon. Kay wala mo sulod si Kristo sa balaang dapit nga hinimo sa mga tao nga kopya lamang sa matuod nga balaang dapit apan misulod siya sa langit diin nangatubang siya karon sa Dios alang og tungod kanato. Muna ang giyon ako nga naayutan-on nga sanktuaryo, doon na po'y langit nun nga sanktuaryo. Muna nga karon nga si Kristo wala misulod sa yutan-on kundi ito sa langit nga sanktuaryo aron sa pagpangatubang sa amahan, aron sa paglaban kanato. Abi ninyo unsay gitabo karon? Sa panahon sa atong kinabuhi karon, ang himuon ni Satanas magsigi sa ingon nga kini si Sister so and so. Iyan ang dadon dito, Ginoo kini si kuan ayon kuan ha kay nakasala ni. Mingon ang unya kay si Ginoo Hesus kay mo may nangatubang sa ato Maingon dai na ang Ginoo nga humanasag pangayo og pasaylo. Nidawat niya sa sakua. Gidupahan ako siya og ni-effect ang akong dugo sa iya ug dili ka panghilabot, dili nimo siya mahusgahan. Tungod kay nidangop siya sa sakua. Muna nga ang tanan nga mudawat kang Kristo, iyan ang dupahan, iyan ang siya mga tubang dito sa Dios. Siya ang mag-alang kanato nga mudawat kaniya. Busa ang dangpanan na ginato karon kay ang yawa na apag diri siyuta karon na ang iyang gihimo nagsigi pagitsag pangilad, sigig panglimbong, sigig pangamong ang atong dangpanan si Kristo ra gyud. Kay naa karon si Kristo karon nagpadayon og limitado ra pud nga panahon dili pud ni nga hangtod sa walay katapusan. So mo ni ang atong dangatan. Ang paglaom nga gihatag sa Ginoo nindot na gid kaayo. Pero kung dili ta mo pili sa Ginoo, do na puy iyang gitagana alang sa di mo dawat sa iya. Apan duha ni ato na ning isgutan ni isa lang sa karon. Pero sa unahan ato gihapon ning isgutan. Ingon sa dinhi, ang usa sa mga iyang ihatag nga ganti sa midawat kaniya ug nagpabilin, giingon sa 1 Tesalonica 4:16-17. Unya mabati ang singgit sa pagmando ug ang tingog sa arkanghel. Ingon man ang lanog sa trumpeta sa Dios ug mukunsad ang Ginoo gikan sa langit. Ang bantay ninyo na magigsunan ha. Maoy unang mabanhaw kadtong nangamatay nagtuo kang Kristo. Unsay giingon? Nagtuo. Dili kay nagtuo lang nga walay buhat, kundi nagtuo nga may dawat, misalig ug nagpabilin sa kahayag. Muna mo nagkabanhaw, ang nakanindot niyang gisado, pag abot sa Ginoo, iya ginang unahon. Bisan pag mamatay ta, mauna tag kabanhaw. Ang nakanindot magigisuunan kay sunod. Unya kita nga buhi pa, katong wala na abtan sa Ginoo nga patay na. Katong buhi pa. Ug kita murag maapil ta ni ba kay kita man ato na ni basahon nga kita para maapil ta. Aw di na ta mamatay. Unya kita nga buhi pa ni adtong adlaw, bayawon uban kanila didto sa panganod aron pagsugat sa Ginoo ug kita unya uban na kanunay sa Ginoo. Kisa ganhan ani pagkanindot. Uban kanunay sa Ginoo. Karon nagsigir kitag pangandoy nga magsigampo sa Ginoo. Unsa nakahaw kung kanang makaubang ginato siya. Kanang buhi pa tang nga bayawon isugat mura og musugat ta sa langit. Muna iyang gihatag nga promise sa mga tawo nga nagtuo sa iya. Sunod ang pinadayag 4. 24 nga to sa 6. Unsa iyang hatag? Unya nakita ko ang mga trono. Insay diri sa pananaw ni Juan. Ug ang mga naglingkod niini nga gihatagan og gahom sa paghukom. Nakita ko usab ang mga kalag ni adtong gipamunggutan tungod sa pagsangyaw nila sa kamatuoran nga gipadayag ni Hesus ug tungod sa pulong sa Dios. Dunay mga tawo makigsuunan nga tungod sa pagwali nila may tungod sa kamatuoran, gipamatay adtong unang mga panahon. Munang gi-describe diri nga sila ang unang nakita diri Unya, wala sila musimba sa mananap o sa iyang larawan. Wala sila napatikan
magpapatik sa ilang agtang ug kamot sa timaan sa mananap. Unsay giingon? Nabanhaw sila ug naghari uban kang Kristo sulod sa usa ka libo ka tuig makigsunan. Kinsa malipay makaabot og usa ka libo ka tuig diri sa yuta. Ako murag di ko ganahan ug ingani ang kalibutan unya 1,000 murag di ko ganahan kay problema. Pero kung ang 1,000 years kanang malipay walay problema kay perting hayhaya. Kay kung 1,000 tuod ka pero perting paita. Mura og ay na lang. Kay karon makaigsunan ang andoy beta bisag 100 lang kay naihatag ang gobyerno nga sa to. Naihatag nga 100,000 ba to? Unya kung 80 imong edad na po isugod og gihatag. Pero layo ra kay nang 80 ug 100 sa 1,000 bakasyon ra ni kanang premier ra ni nga primero. So sunod. Ang gid na pinadayag sumpay ra gihapon ang teksto. Wala mabanhaw ang ubang mga patay hangtod nga miagi ang usa ka libo ka tuig. Mao kini ang unang pagkabanhaw. Ang unang pagkabanhaw magigsuunan pagbalik ni Kristo, dadon niya ang mga anak niya dito sa langit ug mo himo sa paghari tungod 1,000 ka tuig. Dito wa ko kahibog sa ibuhaton pero bisan og ako kahibaw pero ganahan gyud gumuadto. Sa nang kanang usa ka libo ka tuig unya dito sa langit wala nay problema, walay kasakit, wala nay tanan. Di na pud mamatay dito magigsuon. Una nga nindot gyud kayo og maapil sa unang pagkabanhaw. Sunod, ingon sa dinhi. Sa dinhi pinadayag sumpay gihapon, bulahan kaayo ang nahiapil sa unang pagkabanhaw. Wala nay gahom kanila ang ikaduhang kamatayon. Mahimo silang mga pari sa Dios ug si Kristo ug maghari sila uban kaniya sulod sa usa ka libo ka tuig. Wow, pagkanindot makigsuunan, usa ka libo ka tuig. Di na ako ni ma-imagine kini usa ka libo ka tuig kung usa ni kadugay nga magpuyo ta dito sa langit uban sa Ginoo. Pagkanindot kayo ni imagine makigsunan no. Amo ni ang paglaom kung balikan nato gamay no. Pagkahagbong sa tao gihatag sa Ginoo ang iyang kinabuhi ug naghatag si ani nga premyo sa tanan nga motuo ug modawat kaniya. Unya miingon siya ngadto sa mga tao sa iyang wala. Muni ang bantay kay ang impierno makigsuunan nga giisgutan sa atong subtopic number 3. Na diri giingon kung para kang kinsa. Unya miingon siya ngadto sa mga tao sa iyang wala. Pahawa kamo kanako kamong gipang himaraot sa Dios. Ngadto kamo sa kalayo nga walay pagkapalong nga giandam alang sa yawa ug sa iyang mga anghel. Tanawan niyo magiigsunan o klaro. Ang impierno or kining kalayo nga walay pagkapalong kinsa giandaman? Kinsa ra giandaman? Ang yawa ug ang iyang wag gilabot ang tao. Way labot ang tao makigsunan ani. Ang gihimo sa yawa karon pagpangamong, pagpangilad, pangbiktima nga ilarong kanya ning kalibutana nga lami ning kalibutana pero dito ta paingon dito sa impierno nga uban niya. Iyat ang atikon kay ang iyang himuon pangdamay na lang, pangamong. Kay wala naman siya paglaom. Muna ang nakasakit aning yawa ani kay naa man diri sa siyuta pagyudron. Wala pa magid siya hawa. Unsa may trabaho aning yawa makigsunan nga si Satanas? Gamito niya ang tanang paagi aron malimbungan ang mga laglagonon. Laglagonon na limbungan pa gyud. Pagalaglagon sila kay wala man nila dawata og higugmaa ang kamatuoran. Kung gibuhat pa nila kini maluwas unta sila. Di ba? Gihisgutan nato kagaina, mutuo, mudawat, musalig. Dire kay wala man nila dawata ug higugmaa ang kamatuoran. Kay kung gibuhat pa nila kini, unsa mahitabo sa ilaha? Butang lang gyud unta. Kay di man gid maluwas kay wa man nila dawata. Maluwas unta sila. Muni ang dangatan magigsunan nga delikado pagpili man So ang hatagad ta og warning kay kita nga tawo gihigugma kita sa Ginoo. Gipakamatyan ta niya. Pero ang yawa, ang iyang pamaagi gusto gid siya nga makaamong, makadamay nga naay poy mauban niya dito sa impierno. Busa ang yawa mato pa dinhi. Ang yawa nga limbungan, ang yawa nga naglimbong kanila, gitambog usab ngadto sa linaw nga kalayo, nga ug asupri, diin gitambog ang mananap ug ang bakakong propeta. Apil po mga bakakong propeta. Didto sakiton sila adlaw ug gabi hangtod sa kahangturan. Mao po ni sukli makigsunan no sa paglaom nga gihatag sa Ginoo, sa chance nga gihatag sa Ginoo kung masipyat og dawat makigsunan, duha ra gipaingnan. Kung dili man didto sa langit nga 1,000 years, dire pod sa impierno nga way hangtod sa hangtod sa kahangturan. So di lang kay nato ni sa kuanon kay murag sakitan ko ani maminaw ning sa nang kanang hangtod sa kahangturan. Musa mingon sa dinhi makigsunan, busa.
pag masinugtanon kamo sa Dios. Sukli ang yawa ug mudagan siya. Unsay atong buhaton? Duol kamo sa Dios ug muduol siya kaninyo. Pag hinulsol kamo nga mga makasasala, hinlui ang inyong kasing-kasing nga mga tigpakaron ingnon. Wala man gid tay hingpit makaigsunan, wa ginuon ta nga wa man gid tay chance kay makasala man gid ang tanan. Pero ang Dios naghatag og paglaom, naghatag siya og premyo, pero do na po'y delikado kung di po nato siya mapili. Klaro man gud ang iyang gihatag. So karon, ato pag yung pakapinan og subtopic number 4. Human nalaglag ang tao, gihatagan niya og paglaom pinagi sa anak na namatay sa Kalbaryo sa cross. Ug gi-offeran sa kinabuhing walay katapusan. Unya kung dili masipyat sa pagpili dito sa impierno, pero katong napili sa Ginoo, atong tan-awon unsay ilang pinuy-anan. Atong tan-awon unsay premyo pagyud nga ibuhaton sa Ginoo kay katong 1,000 years, pakapin ra tong 1,000 years, kay do na pahimuon ang Ginoo nga puloy-anan gyud sa mga linuwas. Human dito sa langit nga 1,000 years, do na pagid siya gihimo para sa mga tawo nga iyang giluwas. Unsay giingon diri makigsunan, akong gi-imagine ba? Ang pinadayag 21:16 nga gabutan ko anang mapa ako na lang na siya. Nagbutang ko anang mapa kay ang sukod niya kwadrado gayod ang syudad. Managsamara ang katason ug ang gilapdo niini nga bali og 12 ka stadya. Akong gitan-aw ni sa kuan, lahi nga termino. Akong gi-research ug akong gi-testing og compute ug samara usab ang kahabugon niini. Ang competition ani makigsuonan kanang furlong 12,000 furlong sa English, gi-convert na ako og mile kay kanang furlong akong gi-search, ang furlong 1/8 sa 1 mile. 1/8 sa 1 mile. So gi-times na ako og 1/8, nahimo sa 1,500 miles. Di man kay nato common ang miles kay kilometro man ang atong gamit. Ang gitason ani kay kwadrado gid siya 2,414 ka kilometro. Ang iyang gihabugon, iyang gilapdon sa panang isa diha. Gitason, gilapdon sa pato isa ug kahabugon. Sa may kalainan ang katason ug kahabugon. Mora siguro no, basta kay murag kwadrado gid siya. Kung imong tan-an makikisunan akong gisample ha. Gikan anang gisukod nako ang Google. Gikan sa sana Batulaki. Batulaki Gian Jinsan. Sangko dito sa tumoy sa Pilipinas dito sa Pagudpod sa Ilocos Norte sa tumoy na gid sa dito na gid duol na sa Taiwan tumoy na gid. Nikabat lamang siya og 2,177 ka kilometro. Kung ibutang ning kung kini bang ibutang diri sa Pilipinas, kulangon pa ang Pilipinas. Kung ibutang ning kini nga gibutang sa kinihimuon sa Ginoo nga kwadrado nga syudad. Kung himuon niya diri sa Pilipinas, kuwang pa ang Pilipinas okay 2,177 ragikan sa Jinsan padung dito sa Masbati sa patong lugar ato dito tumoy na gyud basta kay mo na siya Pagudpod Ilocos Norte. Kuwang pa ang Pilipinas nga butangan. Pagkadakuha ani makigsunan, di na ko ma-imagine. Pero mo ni ang iyang giingon. Gitukod usab sa anghel ang paril ug bali 144 ka cubits ang iyang kabag-on. Kung 65 meters, 65 metros ang iyang gilapdon, gibagaon anang iyang paril. Muna siya. Nya ang paril hinimo sa bato nga mga haspi. Ug ang syudad mismo puro bulawan ug tin-aw sama sa kristal. Ang mga bato nga pagkatukuran sa paril gidayan-dayanan sa tanang matang sa mahalong mga bato. Ang unang mga patukuranan katuranang bato nga haspi, ang ikaduha sapiro, ang ikatulo sana siya Calcedonia, ang ikaapat esmeralda, ang gi-describe no, ang ikalima sardonica, ang ikaunom kurgani, basta kay mo na siya, ang ikapito krisolito, ang ikawalo beryl, ang ikasiyam tupas, ang ikanapulo krisopaso, ang ika-11 jacinto, ang ika-12 amethyst kibali sa English. Ang 12 kaganghaan perlas, ang matag ganghaan gibuhat gikan sa usa ka dakong perlas. Ang krasada sa syudad purong bulawan ug tin-aw sama sa kristal. Pag kanindot ani nga puy-anan nga gihimo sa Ginoo human sa 1,000 years. After pa ni sa 1,000 years nga gihimo sa Ginoo nga mo ni puy-an sa iyang mga linuwas. Pag kanindot ani makigsunan. Pero ako dili ko ma-interest ani nga ako sa akong personal. Kung ing ani kanindot dili ko ma-interest aning bulawan ug unsa pa diha. Mas ma-interest gid ko anang kinabuhi nga wala nay katapusan.
Kay usaon pa nang bulawan dito kini mga tuwa. Gani ko kailaan ni mga batuha ug unsa ni? Sa may kuan ani dili ni ma-interest ako pero katong mga na malit og mga bulawan, medyo ma-appreciate nila ni. Pero kita nga way bulawan, adi kayo nito ma-appreciate pero ang pagkanindot imong ma-imagine kung ang mga nasod nga mga dato doon na siya mga nindot kay mga building, unsa pa ka ni kanindot? Kakita na mo 80 ka floors nga building, perting habugan na. Layo ra kay nas tinuod. Sanang ka nga ang iyang gihabugon 2,400 ano to? 2,414 ang iyang kahabugon pila man ka floor. Perting taasa. Bag-o ra mao na ang iyang himuon pagigsunan. Bag-ong syudad ug bag-ong yuta. Human sa 1,000 years. Mao na ang nakanindot pagigsunan niya iyang giandam. Pwede diag ato ning tiwason makigsunan wala usab kinahanglan ang adlaw ug ang bulan ni ini nga syudad tungod kay ang himaya sa Dios nagsidlak didto ug ang karnero mao ang iyang suga. Mo kordero kibali ang Ginoo mao na ni ang atong suga dito. Di na ta mag-adlaw dito wa nay pagsalop dito ang adlaw magigsuon. Unya pahiran niya ang ilang mga luha. Wala nay kamatayon. Moy pagkanindot dito, wala nay kamatayon. Mo ni akong giinteresan, wa ko interes sa bulawan. Wala nay kamatayon. Wala na'y kasubo, wala na'y paghilak, wala na'y kasakit, tungod kay ang daang mga butang ng labay na. Pagkanindot mga igsuon may higala, sa gisaad sa Ginoo nga paglaom sa tao, human napukan diri sa yawa di sa yuta. So, ang Juan 5:24, sapagkat tinuod, sultihan ko kamo, nga ang tao nga nagtuman sa akong mga pulong, ug nagtuo sa nagpadala kanako, adunay kinabuhi nga walay katapusan. Dili na siya silutan tungod kay makalatas na siya sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Ang himuon, mutuo lang kita makigsuunan sa pulong sa Ginoo. Kami makigsuunan karon isip inyo mga igsoong Adventista. Usami sa gipadala sa Ginoo sa pagpahibalo kanatong tanan. Mo bitaw na nga ay mo katingala dili man ta mamugos nga sulod mo sa atong relihiyon pero kami musulti lang gyud mi kay among obligasyon. Kay kung dili mi musulti, basig basulon unya mi ninyo, pag abot sa panahon, nga wala mo na sultihan. Ang atong himuon, kay ato raging ipadayag, kay mo ang gisugo sa Ginoo nga sultihan ang tanan, kay ang gusto sa Ginoo nga maluwas ang tanan. Mahilayo sa tentasyon ug sa pagdaot sa yawa di sa yuta. Gusto niya nga ang tanan nga iyang gipakamatsyan sa Kalbaryo sa krus, makatuod nga siya ang dalan sa kaluwasan. Muna nga ato ning trabaho, kamo usab makigsuonan, human mo makahibalo niini, inyo puding obligasyon nga ipahibalo sa uban. Kay mao ni ang tahas nga gihatag sa Ginoo sa ato kay nahigugma siya sa ato ang tanan. Busa ang Roma makigsuonan 6:23. Kay aron mawagtang ang sumpa nga nahitabo didto sa sinugdan. Kay ang silot sa sala mao ang kamatayon, apan ang kinabuhi nga walay katapusan mao ang gasa sa Dios sa mga anak kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Mao ni makigsuonan nga konklusyon tan-awan ninyo. Sa sinugdanan sa sala ang silot kamatayon. Apan kung naata kang Kristo, naasab tay kinabuhing dayon kung kinabuhing walay katapusan. So mo ang saad makigsunan sa atong pagtuon karong gabi. So ang atong pagtuon naghatag kanatong paglaom sa kinabuhi, bag-ong kinabuhi diha kang Kristo. So hinaot ko nga doon natin nakutlo. Ako, malipay gid kung nag-share sa inyo. Bisan ako, nalipay gid ko sa akong pagtuon ani mga butanga. Naghatag na po sa ako, agdugang paglaom. Nga bisan luyo ni ining lisod nga kalibutan, dunay nagpaabot nga dakong kalipay nga gitanyag sa Ginoo sa atong pagdawat kaniya. Busan ning kagabion makigsuonan, ang Dios magpanalangin kanato sa atong pagtuon, muadto kita sa atong quiz. O ready na mo? Dito ta makigsuonan sa atong quiz. Para human na dayon ta. Kay mo na yung atong pagtuon karon. Ato ta sa atong quiz para diretso ta. Okay. Balik ta sa atong short quiz na pud magkikala magkigsunan. Ready na ang papel? Sayo na ninyo dumduman kay karon pa man nato giisgutan. So di ra kay mo malibog ani. Kay presko pa man kay ini. Di para sa atong gahapon nga medyo nalimot-limutan kay ning labay na mga usa ka gabi. Basin og napandol mo pag uli ba, murag gisugo og suka. Pag uli di wa nakadumdum. Sige lang. Ana man ka perfect pud ko gaina. Karon sayon ra ni. Ang una nato pangutana mga igsoon. Unsa ang sinugdan sa sala? Duha man to, paghatag lang mo og isa. Duha man to. Oh, simple kayo mga igsoon mga gala. Okay na?
Wa pa. Sige. Sunod. Ingon ra mo og panahuman kay mobalik ra ta. Ikaduha. Asa wa man natarong og sulat, mura man og dito kalitok ani. Asa ang puloy-anan sa mga linuwas. Dili tong 1,000 years ha nga akong giingon, basig masipyat mo dito. Ang puloy-anan gyud katong akong gi-describe. Asa dapito, unsay tawag adto? Asa ang puloy-anan sa mga linuwas. Okay? At aghatag kog hint para dili gid mo masayop. Dili tong langit ha nga 1,000 years. Sige. Sunod. Ang ehemplo sa serbisyo sa sanktuaryo mao ang halad. Simple ra gyapon ni. Kinsa man ang katapusan ug katumanan sa halad. Pagka-simple kay ni. Mao ni ang sentro sa atong paglaom. Mao gid ang sentro sa atong paglaom. Kini siya ang katapusan ug katumanan sa halad dito sa sanktuaryo. Okay. Ikaapat. Asa man ibutang sa Ginoo ang Satanas ug ang iyang mga anghel uban sa iyang mga malimbungan. Namang gid siya mailad pud nga tawo. Madamay na lang yun. Man ibutang sa Ginoo. Di lang ta mangandoy nga maapil ta. Kato lang nalimbungan. Di po ta magpalimbong. Aron di ta madamay. So, asa ibutang. Kung sa to'y butangan sa Ginoo alang aning mga tawhana uban sa yawa ug sa iyang mga anghel. So, kini ikalima. Number 5 question. Inyo po ning pilian. Sayon raman po ni. Para sa imo. Asa may imo. Unang pagkabanhaw o ikaduha. Wala na ako nahisgutan na ikaduha, pero basta kay di ingon dito sa atong teksto gaina nga wala na banhaw ang ubang patay hangtod nga milabay ang 1,000 ka tuig. So palabyon sa ang ikaduha. Ang una ali siya ang ikaduha. So asa may imong gusto pilion, una or ang ikaduha? So sunod, adto ta sa mga tubag, kamura po check sa inyong papel. Di ta malangan. Sige, ang mga tubag. Unsa ang sinugdanan sa sala? Tubag. Garbo o dili kontento, pagpili lang mo anang duha, checker ninyo inyong papel. Okay, very good. Ikaduha, asa ang puloy-anan sa mga linuwas? Dili tong kun ha, dili tong langit. Sa tugi una ko, nara. Bagong syudad og bagong yuta, magpili ra mo anang duha. Duha man to description nato. Kay gikan dito sa langit, maghimo ang Ginoo og 1,000 years raman to. Kini kay forever naman ni diri. Wala na ni katapusan. Diri na magsugod ang walay katapusan human sa 1,000 years. Ikatulo, ang ehemplo sa serbisyo sa sanktuaryo mao ang halad. Kinsa man ang katapusan og katumanan sa halad? Si tanaw na to. Si Kristo, Jesus Christ or Hesus Kristo. Good, very good inyong answer, sakto. Ang ikaapat, asa man ibutang sa Ginoo ang Satanas ug ang iyang mga anghel uban sa mga iyang nalimbungan. Asa man be? Katong termino nga kumon, ara. Impierno. Kalayo. Pwede na po kalayo nga way pagkapalong. Kuha na ang answer. Correct gyapon na. Ikalima. Be, kamoy pagbuot. Asa inyong pilion. Kaya kung ako inyong pangutanon makikisuunan, di naging kumangandoy sa ikaduha. Ang unang pagkabanhaw gid ang akong pilion. So, kung sa inyong ipili di ang makikisuunan, salamat sa inyong pagpili nga pilion nato ang unang pagkabanhaw. So, ning kagabiyon makikisuunan hinaot nga doon natin na batunan, nakatunan sa atong pagtuon, hinaot ang Diyos magpanalangin sa atong pagtuon ning kagabiyon. Dalago ang Diyos ug may gabi kanatong tanan.